karong adlaw mga higala ipatawag na gyud dito sa Senado, no? Kini ni ang pwede ba ni siyang mapakita nato Inday Ken? Pwede ba ni mapakita nato ni names ning kinbisan kining front page lang sa agenda ba sa Senate? Ang front page lang nya dayon kining ni anay na appeal si Alan Quirante nga ipatawag may gala sa Senado. Pila man sa kabuk nga ipatawag kini ni ang DPWH Secretary Manuel Bunuan appeal pod. Muditso na lang ta sa letter G, little G Inday, no? Ipakuan ko no sa names ko no. Ato lang ikuan diri Ang agenda karong hapon pinaagi mahigala sa kini ni ang komitiba mahigala diin si Senador Rodante Marcolita maoy chairman. Ang iya mahigalang Senate Committee on Accountability of Public Officers and Investigation, otherwise known as the Senate Blue Ribbon Committee. Dunay agenda mahigala, dunay investigation nga himuon. Unya announcement of the officers and members of the committee sa tupa kini sa mga ma-appeal o ga-imbestigar o mangutana. So kini ang ipatawag dito mahigala ni mga contractors atong paminawon ang ilang pinangutanaan o atong paminawon ang mga tubag. So mangandam sila sa kananaang tubag yun. Nya dili mga higala maglikoy-likoy kay tan-aw ko ining Marcolita ba may mudag pangutana. May mudag pangutana mga kaigalaan. Medyo di ni madaog imong likoy-likuyan ni kasamang kay. Niya no, ang mutungaon niya nga mga senador, ang mga membro ining Senate Blue Ribbon Committee. Ang chairman mahigala ini si Rodante Marcolita. Okay, Okay. Yan na. Unya ang mo announcement of the officers and members of the committee. Stilan og mao ni mangutana day medyo mo ni mangutana sa mga contractors day apilo magi pangutana ang DPWH ani. Ang front page usa names ang katong front page ang mutungaon niya nga mga senador nga mangutana mahigala kay gipatawag naman nilon. Apil ang TQM patawag mga higala unya. So naa mahigala si Senador Rodante Marcolita may mangutana. Ayaw hagin ang tubag si Marcolita kaya di na pwedeng imo ng limong-limongon og tubag, ha? Sunod mangutana niya pailain ay inig pangutana ini sa gunto ka man gyud. Senador Alan Peter Cayetano, siya mo'y Vice Chairperson sa kinini ang Blue Ribbon Committee nga may imbestigar sa flood control project. Unya lain pang Vice Chairperson Honorable Senator Ronald Bato de la Rosa. Ayay ka kining kang de la Rosa hinoon pinulis po niyang pinangutanaan. Vice Chairperson lain pang Vice Chairperson Christopher Lawrence Go. Kino hinos bongo murag kalma ra ni pero medyo og kinini ang issue ining flood control malagmit nga mangutana po nig kusog. Lain pa mahigala Erwin Tulfo, Vice Chairperson. Unya Deputy Majority Leader mo, member sab ni ining mong komitiba, si Senador Joseph Victor Ejercito, Senador Bam Aquino, member, Senador Win Gatchalian, member, Senador Lito Lapid, medyo dili inoon kay karelax kay ginhawa hinoon tingali sa gamay pay panahon Lito Lapid basig miingon nga ay pita taon kay ginhawa ta gamay. Kaya di man kaya maglisod-lisod sa Lito Lapid, dili sila lisod-lisoron. Ang problema ani og mingon sa Lito Lapid inday kin nga akong oras ako lang ihatag ni Marcolita. Giveaway lang ko ana, no? Ayay. Nya sunod Lito Lapid, kini pinangtanaan ini kuya sa ni Aimee Marcos. Sunod Robin Hood Padilla. Kini Robin Padilla di sa kaya siguro ni. Padipindi oy. Mangutana po na ba ni, no? Sunod Kiko Pangilinan. Kini hinoon si Kiko, mangutana sigud ni. Rafi Tulfo, Juan Mig Subiri, Deputy Minority Leader. Risa Hontiveros atong paminawon to si Risa ang iyang pinangutanan. May mangutana Risa? Kini atong paminawon si Risa nag iya gyud tagud-taguron og pangutanan ni kay mangutana mahigala nga kanang imbestigahon nga kanang malambigit mga Duterte, maayo mo na siya budag kulatag pangutana. Atong paminawon si Risa unya unsa iyang pinangutanaan. I hope mahigala nga mubanat po siya. Sunod si akini noon Panfilo Lacson, mangutana sa gini. Hasta po ni, Honorable Loren Legarda, mangutana sa ni.
So ang mga giimbitar, mao ni mga giimbitar. Ang katong Department of Public Works and Highways, of course, ang Secretary si Bunuan, imbitado. Secretary Manuel Bunuan sa Department of Public Works and Highways. Pero mo dito sa taditos kontraktor kay ni amay taga-ato sa Sugbo, ha? Kini mga contractors dong nasa Little J, mo ni siya. Pwede ba ning atong makuan? I-zoom in ko no, para mabasa nako ning iyang kuan be. Kinsa man ni i-zoom in ato ang 22 niya, Mr. Alex Abilido. Motungan ni unya sa Senado ha kay investigation unya sa Senate Blue Ribbon Committee. Mr. Alex H. Abilido, President sa Legacy Construction Corporation. As kangilngiga. Ila ba kang imbitaron Saldico no? Nga Saldico mo may founder anang kining usa din mga higala sa mga nakakuha daghang project sa gobyerno sa flood control. So una mahigala si Alex Abilido, President sa Legacy Construction Corporation. Ikaduha, ang si Miss Cesara Diskaya, President sa Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation. Straight to the point. Labihan kabalaan og ngaan mahigala Alpha and Omega. Murag ang Ginoo mga sukit tig paminaw. Pangutana mahigala nga atong Ginoo sa ako ang Alpha ug ang Omega. Bibot pasabot mahigala ang wise nugdanan ug way katapusan. Balaan yama-yamaan nilang pangalan sa balaan. Ya ka ikatulo, Miss Maria Ruma Angeline Rimando. Lain po ni mahigala owner manager. Lain pong balaan Saint Timothy Construction Corporation. O ni mahigala ang top 3. Top 3. Ang top 4 sa 15 ka mga contractors, Mr. Alan B. Kirante, owner, proprietor, QM Builders. Mao ni taga-ato Sugbo. Ato paminawon unya mahigala og unsay kalaki ini ni Mr. Alan Kirante, kay medyo hilo magid sa maayo mga sukitig paminaw. Daghan ni nooy ni dipinsa niya sa Sugbo. Wa pa mo tingog si Kirante, daghan ni tingog para niya. Kinini ang wa gid siya mo tingog no, pero karon sa Senado mapugos gisag tingog dito ron kay pangutan-on man siya. Og pila gyud ka proyekto kaning nada sa QM unya kumusta man ang ilang mga projects. Doon na ba nagsulti nako nga kinini ang kaila nako mga higala di ra siguro to magpa-mention nga taga Toledo. Matud pa niya ni eskwela kuno siya mga higala abugasya, estudyante pa sa abugasya, anak siya mo agis manipis ba na gianan day. Sa daan ako makakita ng mga heavy equipment sa QM Builders, hantod ro na, agi po sila. Mao ba? Dili kay ko makakuha na ni. Kinakaagi-agi man sa ko din ha. Bitaw nakikita, bitaw ko ng kuha na pod. Pero, kinini ang nako'y hearing kani atos Toledo, makaagi-agi sa tadi ha, panagsakan na nili mag-uwan ba. Hindot mga agian kay pas, dali ra mo abot Cebu City, kay lugsog ni mo na, tabunok na. So ikaupat mahigala si Mr. Alan B. Kirante. Mas maayo noon in fairness ni Mulan Kirante. Maminaw minimo dong no kay kini ang gusto ming masayod sa imong side pod. In fairness nimo. Basin tuod og do na gyud kay katarungan tinuod basin og masulti-sulti na lang gyud ang tinuod Mr. Alan Kirante kay lisod man sa kay ikaw may maipit ang kalakiha. Tanaw ba nako kinis Marcolita ba? Tanaw nako mga senador haon sa ilang i-evaluate nako og tinuod ba ilang pinutan-an kay may bawaan man nimo nang pangutana nga mura og sagol kinini ang pangutana may gala nga klaro gyud nga gusto mangita ka matuuran nya do na po'y pangutana ang medyo PR questions. Paminaw ba nako ini karon kini si Marcolita dudar ba ko ini pinutanaan ini medyo mangita gyud ka matuuran hasta ni Peter Cayetano tanawon ta gyud kini sa bato mahigala na wa mo kuan ni ara. So ang Kirante ikaupat. Ang sunod pa Mr. Ernie Bagao, owner proprietor AGB Construction Corporation. Apil nga ipatawag. Kini laging top 15 nga nganlan ni BBM. Nya pa Mr. Yumer Villanueva, President Top Notch Catalyst Builders Incorporated. Nya lain pa Lawrence Lobiano, President Centerways Construction and Development Incorporated. Sunod, si Miss Aderma Angeli Alcazar, President CEO Sunwest Incorporated. Pero ang founder aning Sunwest day, si Saldico. Mao ni ang founder ani Saldico.
Sunwest mga sukit tigpaminaw. Unya kini mahigala saldi ko maoro ba ni mga higalay bidangilngigan ni mao ni nagpasiugda sa impeachment ni VP Sara, ha? Unya otto sa dayong investigaronon. Laliman kag congressman mahigala unya mo oray kontraktor. O maoy pagukuron mahigalag mga anomalya ngilngig kay mo gukod mga kaigsunan, ha? Kini ni ang niya pa niya pailain dinhi. Tagaan tanig pagtagad we daghana itong issues ron mga higala. Agi una nako ni baha manggod kay porbida. Asa dapit. Yumer Villanueva top notch catalyst builder sunod. Di na ta sa Sunwest. Sunwest di ay. Sunwest Sunwest Incorporated. Sunod Mr. Edgar Acosta, Hightone Construction and Development Corporation. President, no? Sunod, Mr. Wilfredo Natividad, Owner, General Manager, 888 Construction and Supply Incorporated. Lain pang ipatawag, Mr. Romeo Miranda, President, Royal Crown Monarch Construction and Supplies Corporation. Lain pang ipatawag unya, tangan ko gini unya sa Senate Blue Ribbon Committee, pagkakaligrihagang ani, no? Niya pa, Mark Alan Arribalo, General Manager, Wawaw Builders. Sunod, Miss Marjorie Samidan, Authorized Managing Officer, MG Samidan Construction. Sunod, Mr. Luisito Tiki, President LR Tiki Builders Incorporated. Tiki ba nga ano day? O Tiki, ha? Sunod mga higala, Mr. Ryan Willie D. Oy, Proprietor Road Edge Trading and Development Services. So mo kining mga contractors nga ipatawag unya paminawon ta. So si Alan Kirante na appeal man mga higalang taga Sugbo. Wa ra bay abogaduhay anay dito, no? Ikaw gyud tubag. Kay mo appeal ka dito mga higalang nga lawyer na dito, dito ka sa likod, di gyud ka pa istoryahon nila unless mutugot ang komite. Kasuway mo ko nag-counsel ko mahigala sa atong dito sa Cagayan, di ba? Dito nitabo bitaw itong ilang Rimaraones, na? Ako may naglaban sa mga libel cases dito. Ganyan, tunong mahigala, naghipahigayon sa itong congressional inquiry. Kaya kininiang doon na ba'y, itong problemaha mga kagalaan. Dito ko, wa ko papilag istorya dito ko mahigala, tapad na ko nila ni Rimaraones, itong mga kwan dito. Pagtugot bitaw, ang itugutan ko pa istoryahon, ha? Dugay na ko buhay ang microphone, ha? Ato lang ni agi kato katawa na hona ko di ko lang paistoryahon karon taon. Pag ingong paistoryahon ko banat ko dito. Pero kining kalakihan ron igabot dito Senado niya ang chairman Miguelas Marcolita. Tan-aw na ko kay may mangutana din gyud, no? Mga senador ba? Kultahon sa pangutana ini. Kini mga senador may mangutana unya. Ang yung klaro ba? Kini si Marcolita may gini mangutana, kini si Cayetano may ni mangutana. Kini si Bato de la Rosa may ni mangutana, pero pinulis po ning iyang pinutanaan. Dili ino ni magpalupig sa pangutana. Palihan ning Lacson, kasi Lacson may dag pangutana sad. Dili ni abogado pero may ni pangutana, Loren Legalda may ni mangutana. Bisag kay Risa Hotiveros, may sa ni mangutana. Kiko Pangilinan, kini si Bam Aquino, mga may ni mangutana. Kini si Amy Marcos, may ni mangutana. Kini si kisama na uban, ha? Bisag kini Subiri, may ni mangutana. Bisag kini apil talan ning duha ka Tulfo, oh. May ni mangutana. Kini ni ang kisama na uban. Bisag kini si Gatchalian siguro. May po anta man ni unya, no? So Alan Kirante, andam-andama lang daan na imong tubag, Mr. Alan Kirante, kay kini ni ang kung sa gani ang technical gadalan ano di ka maglisod lan, no? Akong tambag lang gyud ba kung mangutana unya medyo gusto gyud nga kamatuoran in aid of legislation gyud aron makatabang lang sang ka. Itug-an lang yung tinuod. Simple lang gana. Kay og bisan pa mahigalag magsulti ka ganig bakak. Medyo lisod gyud. Og ang imong posisyon mahigala naa sa kwan, medyo dili gyud makalisod ka gyud. Pero kung na ka sa posisyon mahigala nga mosulti ka sa kamatuoran, na ka sa side of truth, why angay kabalakan? Sumuna nga kining maminaw ang katawhang Sugbuanon,
niining usagyod nga na apil nato ditong Subuanon nga top 4 man ni mga higala si Mr. Alan Kirante. Ang akong ikatambag ra gyud kay do na may nakasulti nako nga maayo man kuno kang tao, buutan man kuno ka, hilumon, Nga no po'y musulti nako kining daghan musulti nako man akong timbangon gyud unsay kwan. Kay na may ingon nga buutan na sa Alan, dapat musulti nako buutan bitaw lam nagduot. Pero sige lang, di lang ato lang ani unsay ebidensya lang gyud ba. Ang atong ikatambag gyud ani nga naa ka diha, mo lingkod ka diha, ang imong abogado di ra ba gini parehas korte nga maka-object ang abogado. Usahay ang pangutana mahigala kung imong lawyer abtek lagi mo bantay kada pangutana pwede pa ma-objectan hantod di gyud kalusot ang pangutana, Pero kining sa Senate o kining sa lawyer house o may mangutana sila, di man pwede ma-objectan kana. Parihara na may galag investigation sa ombudsman nga kanang ombudsman na ilang kaugalingong rules pod atol mahigala sa ilang investigation dadi gyud pwedeng ma-objectan sila. So kung kinsay abogado ni Mr. Alan Kirante di gyud maka-object, so kinini ang ako ikatambag ni Mulan tan-awa lang pangutana gani mo giduot na gyud ka nga gusto gyud makita ang kamatuoran isulti lang tinuod. Wagi lain kon isulti lang kamatuoran gyud unya. Sige lang kung unsay kon total kinsa gi angay manubag. Isulti lang yung kamatuoran kay basi mingon si Alan Kirante ba nga tinuray lang gyud ani bitaw. Di man gyud ko ingon nga kon ani kay ako namuhunan man ko. Na gani uban way puhunan mo naka ginansya pa gani way mga puhunan. Ato din pagtagad niya doon na parbatay issue dito sa Bantayan Island ay ang Dastraya mahigala paundang ni Gopam ang trabaho.